Kung makikaway ka, iya kasayawa. No? Kaya ang Diyos, dili Diyos sa kasamo, kundi dili Diyos sa kalinga. Kaya sa Mateo, nag-ingon po siya, ulahan ang mapailunsano kay ilhon sila anak sa ina. Ulahan ang kinaiton, dili troublemaker, kundi dili peacemaker. Inayon ka agad, mag-peacemaker ka. Inayon ka dapat, peacemaker ka. Wala mo sulti, ikot ng siya. Ha? So nga na, makita niyo mo sa katao na peace-loving siya, kay na siya ay Diyos. Di siya ganagsamo. Ganagsamo, yan ang siyawa. Kaya ang yawa, sa bukan, gina siya. So kung magpagamit ka sa yawa, o kung na imong kinabuhi, anong tawanan sa bukan? Gamay na problema patakon. Instead na magpinasayloay, mag-amiguhay, mag-higalaay, sila na mag-away. Mag-higalaay na ta. Amen ba? Kalakpakin Ginoo! Hindi nato kabutan na ang yawa maduminar sa atong kinabuhi. Amen? Ayaw yun po. Ayaw tagay yung na nasa Satanas. Mao'y muhandol mo manage kanino. Ano man? Distraction kayo ng imong padulman. So, aside sa mga tentasyon o pagsulay, kaluya, muabot po na kita mahigugma sa bahandi, na mao na hinuoy labaw, na gihatagan natong panahon. 1 Timothy. Labaw na. Dito na kita pirmi sa atong bahandi, na kita simbahay, na pirmi sa tanil. 1 Timothy 6:9. Apan kadtong buot madato mahiagon sa tentasyon. Nawaran. Dili man daw ta madato ka. Pero tanawa ko ng imong panahon, mas daghang ka gigamit ng panahon sa kalibutan kaysa Dios. Apan kadtong buot madato mahiagon sa tentasyon ug malit-ab sa daghang mga binuang ug makadaot nga mga tinguha kamoy makabuhat bandod sa tao ngadto sa kalautan ug kalaglagan. See? Kung mahal mo ang mga bahagi labaw kaysa Dios, mao nang mabandod ka sa kalautan. Anulis ka makawat na makita diyan na kwarta kwaton, di katanaw ba? Kay cellphone kawaton. That is the command of evil. Mandok na sa daotang espiritu na ang tao mahaydo sa bahay. So mo ito mga hinungdan, no? Na kinahanglan nato ang kalikon. Kay musugot kag dili, maabot kinanimo. I-recognize na yun, anticipate na yung mga tentasyon na yun. Sa Biblia, si Joseph, guwapo man si Joseph, guwapo po, mas guwapo po. No? Ang asawa ni Potiphar, nakagustuhan niya. Ihaylo niya si Joseph. Joseph, kinahanglan sa kigwapo man, abot kining gwapo man. Mayroon na huwag kung magwapo. Medyo lang. Dalawa ng mga aktor, lahi-lahi ang yan ang mga partner, diba? Nag-iimo niya, kisi-kisi niya yung sinina. Aron kasupungan na ilogos siya ni Joseph. So, nga na mga tentasyon ng maabot. Pagbantay, kung mga nag-warning sa Diyos, pagbantay kayo maabot, hindi kanino. Pero ang iyang gingon din niyo sa hulahan na makabaro sa tanang matang sa pagsulat. Kaduha, mga ilagan na nasa kaligod, sa mga ilagan mo, kung kahoy, gahe na. Paggamit ng linghod na kahoy, dali nga gabok. Pero kung lingon, madaot man siya kung bugay. Kung palit po kag mga gamit ni mo, kasi kung imong agdon, ang kalingon ba, barato, kung kaliramakon, ukal, sapatos, barato tuod, pagkasulsimana, warang buhaya, nagmanga na. Tungod kay
uyang. Balang mahal, basta dugay-dugay madaog. Okay? Saya lagi ang atong panugdanan mo mayag doon. So, ang iranawsaw sa kataong lingkod sa iyang pagtuo, pag-alagad sa Diyos, una, mapinasaylaw siya. Tinood? Pero kung dito ka pasay, no, pasay, kung saan ang tao. Pagkasalangin mo si katao, hindi ka dahil makapasaylo. Sa Roma 12, Roma 12 chapter 12 verses 14 to 20. Mana? Babasa nato diha. Mapinasayloon, matod pa din eh. Sa 14, may sa pag-apo ka mo sa Diyos, na panalanginan, niya katong nagpasipala kaninyo. Awara. Panalanginan niya o dili kung luhon. Kaya kita yung matay pakunta. Bisa gani kinikanan, kung luhon niyang anak, matay po ng buta ka. Nang mamatay lang-ilang, matay ka. Nakakil. Bana, o asawa na mamatay. Ano na pagkatiya? Pero sige nagpadudla. Ano niya? Ano ba niya po? Ito naman niya ikigala. Kaya kahulang. So, dili na mao. Kita kayo. Ayaw pagpanunglo kaon. Ayaw. Never. No? Ingon din nga. Iampo noon siya nga kabrihan ng iyang kasing-kasing unahuna. Iampo kapanlanginan sa Ginoo. Paglipay kamuuman sa naglipay, hilang ko ba sa naghila? Ang ayaw pagtagad ang tao, kanang tao, ayaw, may pabor-pabor. Ayaw ka mo pagpagarbo, kung dili gawat ang ubos na puluhaton. Di ko anak, mga magwalik ko basura. Kanang supervisor ko. Grabe no? Ayaw ka mo pagpakamaalam. Ayaw pagpagarbo soon. Kaya may nang Ginoo, katong magpataas kung saan sa Diyos, ipaubos. Apan katong nagpaubos, ang Ginoo magpataas nito. Ano? Anong nagkagugulian ang Pilipinas? Ala, garbo. Walay gugma. Sumuna, mapinasaylo ni kaduha, nakikhiusa sa espirituhanong kinabuhi. Episo 4:3. Nakikhiusa ka, huwag kang magdain-dain. 4:3. Sa diri. Sa Episo. Paningkamuti aron tunay ang inyong panaghiusa ay hinatag sa espiritu niya sa panagdayet na nagpupos kaninyo. Pagkatapos sa maningkamot na makikhiusa ka, dili kay ang pastor, ang moderator, magkatagputa ha, maglipit sa simbahan. Okay. Igilag lang langaw, tatanaw, wala din na dito nga. Makikhiusa kita, bumuhat ka sa buhat sa tanan para sa mayaan sa Diyos. Ikatulog ang kinabuhing ligdong. Kung saan yung ligdong? Ono Pedro 2:12. 1 Peter chapter 2 verse 12. Sa Ono Pedro, unang taong ligdong ha? Mailanin mo ang Pedro, ang ligdong na tao. Sa Ono Pedro chapter 2 verse 12. Sige, sumpi sa Biblia. Tungod sa Ginoo, tahuran ninyo ang tanang ng ulo. Presida ito. Tama ba? 12 dahil, 12. Binutan. 12, sorry ha. Pag binutan ka mo sa inyong pagkinabuhi, tipon sa mga dili magtotoo. Aron kung kamo daoto nila, makita nila ang inyong mga maayong buhat ug mag-guide sila sa Dios sa adlaw sa iyang pagbalik. Libutan mo na sa dili magtotoo. Kung sa ipakita na to, pag magbinutan ka, uy, wagi Domingo, nakita ko ng silinan na wa mo simba. Simbahon din siya. Sayo ka isang simbahan. Wa ko makita ng tawhanan na nanikas ng timbong o nakik-away sa palibot. Sina na imong ligasiya, muna imong timailan sa inyong pagkaikaw.
kanang asawaha, believe yun ko, dili na agad. Sige nang nagtrabaho sa palay. Pag-abot sa bana, inatiman. Inatiman niya yung mga anak. Dili sige nagbaritis. So yun, ikaw naghihap na mag-record sa iyong sarili. Diba? Kung sa iyong kinabuhi, sige mag-chismis dito, hangtod na pagod ng linungag. Ligdom. Wa ka makaplagi nga nanikas kang tao. No? Wa ka makaplagi nga ng lupig kang tao. Ligdom kang tao. Kung na-meeting, appeal ka sa meeting, sa purok, kay as a citizen, lumulupyo, kabahin ka sa estado. Yung maghimot ang mga guardian sa balay, itukod ka. Law-abiding citizen. Wala ka nakasupak sa ipatuma diha sa inyong lugar. Nga na ang ligdong ng pagkatao. Ligdong ng mistake. Daghang mga wali ni Facebook. Naon sa na mga babae karon ang mga pantalon, mga gisina. No. Kauna di kita mo suot og gisi, tahiyon yun. Karon nga, mamalit na ng gisi. Wala, kurang na iko sa bala. Christian, beware. Kung Kristohanon ka, ayaw pagsuot niya. That will describe who you are. Ingon ang Biblia, be modest. Be modest. Bisa na imong buhok. Ako na, taas mo na kong bangas. Ginako niya kay Lai Tanaw. Lai Pangnaw, samot na. Be modest. Sa imong pagpamistir, lakaw-lakaw ka diyan nagbukas, kita ka? Bodybuilder? No. Sa kampo ko sa 5th Infantry Division sa Tarlac, nagsinilas naman ko. Tawag na yung Christian Camille. Sa 50 kapusap. This is the camp. Ayaw pagsuot na nakasinilas ka. Pero maghukas ka na. Kulatado ito. Grabe disiplina military. Labaw ng kasahan. Sa mga tigom, ayaw pag-short. Sa batang simbahan, pag-short. Sando. This is a sanctuary. Balaan kini nga lugar. Pagbalaan po, paglikdom sa imong pagpapamistik. Gawas ko na kay trabaho. Sa eskwelahan pa ta, gituduan ta, asa ta gusto sa pistiha ito isuot. Kung magtrabaho, damit pang trabaho. O simba, damit pang simba. Pagtulog, damit pang tulog. Alam magparong ka, tulog. Ang last na. Para to. Para nga, use your common sense. Use your common sense. Wa ka buhat na sa Ginoo aron maghimo kang problema sa sosyedad. Be a model citizen. Be a model member of the church, especially you are a leader. Ikaw yung mag-lead. Si Diko, kung kitaan na nagsando ng simba, mag-meeting na siya, mag-prit na lang. Respect the work of God. Respetuhin. No? Mara, ligdong ang pagkatao, mga yung taong naligtod sa pagtungo. Ikaw ba nag-amping dili mabulingan? Asa mo basa? Santiago 1:27. Kung siya nabulingan. Isa kung saan na tubigo, nagya po'y buling. No? Pero ang buling yung iskutan, ganyan sa mana, ang kahugaw sa kalibutan. Kung saan yung kalibutan na mahugaw. Chapter 1, verse 27. Santiago. Alang sa Diyos na mahal, ang putli o matuod na tinuuhan. Bantay, masing pagkarpukan, General Baptist, tinuod na kahit mga general ng magsahing tubod. May respeto sa ikaw galingon. Kung magana yung respeto sa ikaw galingon, labaw na sa upan.
Diwihi diwihi to. Labaw na sa iyang binuhatan. Tanawa ha, paminaw mo. Kasi mukli mo ba na kami ang Ginoo ng reliyon, kami ang Ginoo ng simbahan. Ingon pang pitiya po, may lampu ang punuan pinagi sa bunga. Saan ang bunga? Imong binuhatan. Imong kinaiyan. Ora, alam sa Dios umahan ang putli o matuod na tinuuhan, mao ang pagatiman sa mga ilo o mga byuda sa ilang kalisod. Last, the praise. O ang pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kangit-at sa kalibutan. Sama na, kangit-at sa kalibutan. Nasugal, bisyo, inom, druga. Apil baka anak, muna'y hugaw sa mata sa Diyos. Ayaw ng Diyos na ang tao maging gambler, maging killer ng kapwa-tao, maging, ano pa diyan, barumbalo, problematic. Gusto ng Diyos makita ka nga liglong balaan na kinabuhi ka nga Diyos mo. That is the identity of a true Christian. Hindi yung ibig sabihin na, kami dito sa John Baptist, tuon na kami. Hindi ka mag-baptist o badlungon. Doon, nag-remind ang mga national moderator, likayan ang moralidad. Sa mga moralidad, pag-working relasyon na bawal. Alam na natin yan, di ba? Corruption. Kung ikaw nagdumala, nagawin kong salapi, property of God, money of God, mission, na nagasto na, nagamit na sa gawain ng Diyos. Ayaw parakuta. Ayaw gamit na sa imong sarili. Sagrado na, baklasan ka na. Babayaran na, kung sa kanta pa ni Rico Puno, kung ano ang iyong gusto, huwag mong gawin sa iba, kung ano ang iyong inutang, ay siya rin ang kabayaran. Sinabi ng Panginoon, ingon ng Ginoo, kung sayo mong itanong, ano po yung mga ninong? Nagtanong ka kinautan, pagdaog-daog, paglupig, o po na yung mga ninong, pinggan bugas. You have to answer it before God. Una, kanunay silang pasilaan nga dili ka kabulingan. Up to single centavo, you are nagabuhat ka sa kitawag transparency of governance. Klaro-klaro. Bisan sa pamilya, klaro, kay gilimpong sa imong magsuot. Pantay, kay pagkatuwagi kayo manula, mananong kinabuhian. Okay? Klaro na. Ikatulong saan na malikon ka? Saan man ang paglikon, pastor? Akong bana di tiksimba, akong sawa di tiksimba, akong igsoon. Unang-una, ang recommendation sa Diyos sa 1 Peter chapter 2 verses 1 to 13. Chapter 2 sa unang Pedro. Pagbasa na kabila ka versikulo, 1 to 13 man na kung gusto ka malikon igsoon sa imong pagtuo sa Dios, magtuon ka sa pulong sa Dios. Iyon ang verse 1. Busa, biyay ninyong tanang daotang panghuna-huna, biyagyan. Pagpamakap, pagpakaruningnon, pagkamasinahon o pagkabugal-bugalon. Sama sa mga bata na masuso, pagnandoy kamo sa lunsay gatas na espirituhanon, aron sa inyong pag-inom ni ini, mutubo kamo adto sa kaluwasan, kay natilawan ninyo ang kaayo sa Ginoo. Kung sa iyang rekomenda dire, nagatas, pulong sa Ginoo. Kung dili ka nagatuon na anin, maingon gani ang Biblia sa chapter 1, 9, chapter 1 sa Uswi, verse 8, ayaw ibulag kining basahon sa kinabuhi. Tuni kini adlaw o gabi o tumana unsay nahisalat diha
aron magmuswagon ang imong kinabuhi. Ako ko magtuo ka mag-teacher ko, mag-bright. But by the grace of God, nakapasa ko sa work. Kung wala pa, balik ko sa mo. Wapo ko magtuo, mag-teacher ko dyan, di man ako kaanak ni Mrs. Kaya di man ko mga anak. No? Magkapasar po lang. Say, asal nakika nakaalam sa Diyos. Acknowledge all the blessings you receive from God. Kung ito, makaretire ko, hindi na ba yan nagkaroon ng empleyado nakaretire? O ba, huwag makaretire, patay na. Bago lang karoon, si Jose ng kampo. O pa yung 50, siguro patay na. Maestra sa gabi. Grasyal ka, nakita, nakaplagan sa Diyos, kaysa itong hari, na nakaplagan sa Diyos, na naglakaw, sibok sa kabubuton sa Diyos, kaysa itong hari, nagitubutan pa nga, mabuhi siya, naayos siya, 15 years, isa, si Hezekias. Pag-ina niya, Propeta Isaias, aray Hezekias, pangandam kay mamatay na ka. Grabe na nga istorya. Kung tinuod man, himalak yun kay tungkol sa sakit. Grabe. So ang reaction ni Hari Hezekias, nag-ampon, nagtubang sa lupong, Ginoo, kay malubay ikaw, na naglakaw ko, nagkinabuhi ko, silong sa imong kabubuton. Nakatinuod man. Itubang sa Diyos, maghawa ni Isaias, wapagani siya kaabot sa wanan, ingan siya na sa Ginoo, Isaias, balikin hari, inga, na nadumog ko ang iyang mga pag-ampo, nakita ko ang iyang mga luha. Sabi, pumatay ka na, hindi ka mo hilap. Hilap mga ito sa uban, kapaulang ka na. Pumatay na gikuan eh. Inga siya na, nadumog ko ang iyang pag-ampo, nakita ko yung mga luha, tinuot man siya na kinabuhi silong sa akong kabubuton, dugangan ko, kung 15 katuig ang iyang kinabuhi. Inahana kaayo ang Ginoo. Yan, ipakamutuon dito ka mga laga. Kasi tagian yung ulawa. Tagpanas, nang ano magpadugungan. Ginoo, angay padugungan, dili ang jatot diha. Pag-ingon sa Ginoo sa Genesis 1:1, in the beginning, God created the heavens and the earth and everything. Sa sinugdanan, gibuhat sa Diyos ang langit o magyuta, o ang tanan na butang na naan ini. Lakit ng bulawan, ang ano nito. Oh, di mo kamo. Nga, simang na ta, simang ka sayawa. Ibis Ginoo nga itong pasidunggan, lahi na Hinoo. So yung nga, kung nagtuon ka, nagpasilong ka sa kabuton sa Ginoo, nagmatinumanon ka, naigugma ka kaniya, naigugma ka sa impulhaton, muapil ka, kay ikaw, anak naman sa Diyos. Kaplagan na, hindi natin malimbungan ng Ginoo nga, pagpakaroon ng imong nga, lumoy ka, lumagaluwas, degree di ay. Di ba? Di nato makuha yan sa lubag-lubag sa liog. Alam ng Diyos ang laman ng ating puso. Amen. Amen. Ano, pag matinudaan mo na, ihapit ng gurang-gira. Sige na, tag-ipikil sa China. Mabuo gina, mabuto gina. Dili malalis ang kasulatan. It was prophesied that the Third World War will come in. And then, before establishan na kita one world government, one world religion, and one world currency. Marka-marka na. Ikaduha, harap na maligo, dili lamang sa pagtuon sa pulong sa Diyos, sa pagkinabuhi. Subay sa Kristohanong kinaya. Usa may kinaya sa Kristohanon. 2 Peter chapter 1. Ay, Kristohanon ako, pastor. Natasarili ka simba. Palaway lagi ka. Chapter 1, verses 5 to 8. Ingon sa dinis, sa 2 Peter, tungod ini paningkamuti ngay kadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Dapat ay maayong pamatasan. Dapat ay pamatasan, pagduharan kasi pamatasan. Maayo o ili, maayo.
Bakit ibutasan ng mga suot sa kusina ng mga tukod? Di ba? Tahura, kasi katawag siyang bata, tahura, ayaw pagdaw-daw, ayaw paglupig, respect the rights of others. Idugang kung na kayo nagpagtuo sa Diyos, idugang ang maayong pamatasan. Mga anak, pananghin, paangay kapato akong iyak, gusto na siya magkuhan sa mga sawa. Yan na ba? Hindi kayo magbut-buot ka. Bahala kang naanak ka. Remember, in Ephesians 6:1, ingon siya, mga anak, tahura ang inyong mga ginikanan. Aron sa naisaan, mutaas ang imong hinabuhi. Mga anak ng mga Diyos kong pero magtuman siya ng gusto. It is not. Di ka kita o kayap sa kalibutan kung walang imong parents. Please be respectable. O be respectful always. At all times, batunin ang maayong pagkakasan sa tanang tao. Tahura sila. Ayaw pa namas-tamas, ayaw pa daw-daw, ayaw pa luping, ayaw pa daw. And that is the behavior of a true Christian. No? Ikadugang may pamatasan, maayong pamatasan, ang kahibalo, dugangan o pagkubong sa kagalingon. Kao mo rin, kao mo ta. Ilan yung mahurot mo dito? Na dito? Sa 2 kilo yung mahurot, isa na lang. Nadagan nga matay sa high blood, kapag sa kulang sa pagkubong sa kao. Na obese. Lack of discipline. Remember, dili lamang pamatasan siknahan ang atong control. One of the fruit of the Spirit is self-control. Pasto po nagkaunta, ayaw na lang. Kontrolahan. Kayo mo sa kaunta, ayaw. Pasin ikaw pang mali. Ayaw pang dali-dali. Self-control in everything. In all aspects of life. Ayaw pagpasulabi, ayaw pagpahambog, ayaw pag-unsa niya. Pagpugog, galingon pag kami ng tuson, magamawang muantos sa hirap at ginhawa. Sa pagkamay ng tuson, ang pagka-Diyos nun. Sa pagka-Diyos nun, ang iniksong pagmahal. Iniksong pagmahal ang gugma. Nakay gugma, everything ang kananaanin mo. Muna tinuod ka Kristohanon. Tinuod na likon sa pagtuo. Tapos na ta sa kalikon. Ikaduha, sana po. Kini. Ang atong selebrasyon karon, dili lamang condition kundi sa pagpasalamat kanunay. Saan mo pagpasalamat? Kung natin iskutan, sa chapter 100, Salmo, verse 4, isugo ang Diyos, kasi atong simbahon sa kanunay. Okay? Salmo chapter 100, verse 2 to 4. Ahora. Diha. Tumusahon. Para masaya rin ninyo nga, uy, simbahon bilay ang Diyos. Asta. Sa tamuat to, simbahan, siyempre. Simbahan, Ginoo ba ng kalipay, o panood ka mo kanino ba sa malipayon, mga awit. Malipay ba naroon? 3. Ilan na Diyos ang Ginoo, siya ang nagbuhat ka nato, kita iyang katawan, kung iyang katagpanon. 4. Sulod ka mo sa iyang templo, o pasalamati siya dito. Sulod ka mo sa iyang balang tuloy-anan, o kayga siya dito, pasalamati o kayga siya. Sugo din. Man by God. Kinsa gisugo, karabaw? Kita na nagtuo. Dugangan nato sa Hebreo, chapter 12. Hebrew 12:28. Nagyapo na.
12:28. Busa, magpasalamat kita kaya nakadawat man kita o gingharian nga dili kayo matayo. Magpapasalamat kita o simbahon ta ang Dios sa paagi nga makapahimuot kaniya uban ang pagtahod ug kahadlok. See? Kung sinadawat na ito, gingharian nga dili matayo, asa man na? Langit. So, pag nandoon ka na, wala na kahirap-hirap. Wala na kalisudin mo. Dinis kalimutan, mag-isod mo na, asa ka bugas uma. So muna, nasimbahon din nato siya, aron malipay siya, kadagan na niya grasya panalangin. Amen. Ikaduha, sa atong pagpasalamat, ikinahanglan nga maghalap kita. Salmo 107 verse 22. O maghalap. Salmo 107 verse 22. Nadia, isubog yapon ta sa Dios. So 107 Salmo. Verse 22, gikonsidere. Angay silang magpasalamat kaniya pinagi sa mga halad o pinagi sa malipayon na awit, mga awit. Isugilo nila ang tanan na iya nabuhat. Okay? Angay kita maghalad. Ano nagdala maghalad? Pastor, bumagal ko. Alam ng Diyos yan. Pero kung naaman lang ka, na wala ka maghalad, refusal to obey the Lord. Pag dumili sa pag-sugot sa gisulti sa Diyos, umaw pa nag-ingon sa ikaduhang Kronikas, 2 Chronicles, chapter 29. Chapter 29. Chapter 29 verse 31. Unya mingon si Ezekias. Karon nga gihalat na ninyo ang inyong pagalingon ngadto sa Ginoo. Duol kamo kaniya og pagdalat mga halad nga mananap aron sunugon ingon man ang mga halad sa pagpasalamat ngadto sa templo sa Ginoo. Ug ang mga tao nagdalag mga halad nga mananap ug mga halad sa pagpasalamat ug ang tanang buot maghalad sa kinabubuton nagdalag mga halad aron sunugon. Sige, kabubuton yun imo. Naan kambong ko sa musimba ko karon sa Thanksgiving si Kambudlo magdalag ng halad. Sa una, magdalagin na sila kahayop aron sunugon. Karong sa itong dalhon, unang-una ang imong kagalingon. Ihalad sa imo ang imong kagalingon sa Dios. Kaya muna ay kinangan sa Dios kung sa kumatusi ang imong ispituhan ng pagsimba mo halad na buhi. Ang paghalad sa imong kagalingon, mahimo kang matinugyanon, masinugtanon sa Ginoo. Kaya kung nadumili ka sa pagtuman sa ipabuhat sa Dios kanimo, wala ka kahalad. Sikandari, ang mga salapi na naidala wala. Itaas ang nagdala kamay. Wala, gamay rin pwede po niya rin. Gamay-ramay nagtaas. Sa isulti sa Ginoo, nagdalagin sila sa naghalad sa kinabubuton kayo. Ano ang kalipay sa Ginoo? No? Ito bataan eh. Dili lamang mga halad sa pagsulti may tungod kang Hesus. Sa Lucas 2:38. Lucas 2:38. Kinahanglan mo sulti kita may tungod kang Hesus Kristo. Luke chapter 2 verse 38. Ingon siya diri.
Niadto kayong katnaan, niabot siya og nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa batan adto sa tanan nga nagpaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. Misulti kita sa Ginoo. Ngadto sa atong isig katao na si Kristo Jesus. Doon naman lang ang December atong silibrahon, isilibrar na natao siya para kanato buhi nga gasa nga dawaton sa mga katawhan o tuuhan o tumanon siya. O ginay-purpose niya. Okay? Then, sa pagpasalamat, kung saan na ito pagpasalamat ng Diyos, pinag-usap sa pagkinabuhi nga balaan. Okay? Roma chapter 12 verse 1, ito gingon ako kainat, usa mga igsoon tungod sa dakong kaluoy magpakita sa Dios kanato. Kaluyan ta, di ba? Amen. Ang iyon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kagalingon. Ngadto sa Dios. Ito ginatugyan nimo sa Dios nanuman. Siya ra ang talagsor sa atong kinahanglan. Luwasan, kaluoy, kalinaw, protection og tanan. Ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba ang ninyong ihalad. Kina first and foremost ang atong kaugalingong lawas pinatud. Ihalad nato sa Ginoo. Yung man ang libro sa Korinto 1, 1 Corinthians chapter 6 verse 20. Kuyang ingon, ihalad nato ang atong kaugalingon sa Dios. Ayaw kini ihalad kang Satanas. Kaya delikado ni. Mahimong problematic ka. Sa is 20. No? Ipalit na kamo niya. Busa gamit ang inyong lawas alang sa ibayan sa Dios. Yung sa tapagpalit ni Kristo Jesus. Ipawasan ta niya sa iyang balaan na tubo sa cross. Amen? Pagkamatay siya, alang Diyos ka na ito. Aron mahimalik ang tao ngadto sa Dios, siya gid halat sa ikaw kalingon. Nahimo siyang tao, bisan siya Dios, nagpakatao aron madala niya ang sala sa mga tao ngadto sa cross. Muna simbolo, makita usab, ipalit na niya, usa dili na kita sa atong kagalingon, iya na ta sa Ginoo. Amen? Pwede tang masayod, kinsa ang mga anak sa Ginoo, iya na sa Ginoo, itaas ang kamay. Hallelujah! Praise the Lord, palapaki ang Diyos. Ingana ang paagi sa pagpasalamat. Ikaduha, kung sa hinungdan, anong magpasalamat mo ta? Matod pa sa Salmo 118, verse 29, sa kaayo o gugma sa Diyos. Maayo ba Diyos? Amen. Dili lang siya maayo, napagid iyang gugma na walay paglubad. Chapter 118, verse 29, ang sitiri. Pasalamatan ko ikaw, 29. Pasalamati ang Ginoo kay maayo siya ug walay paglubad ang iyang gugma. Kita nga tao sa iyang lubad, maayo ka sa primero, kadugayan ulana, kadugayan sukulan na. Pero ang Diyos, wala puli. Bisan sa nagtuo, ug wala magtuo, siya na mahigugmaon sa gihapon. Kita usahay, lubad ka itong gugma. Usahay maayo, usahay dili maayo. Pero ang Diyos, ang iyang gugma, wala yo'y kinutuban. Muna ang atong siyang halaran. Ikaduha, anong magpasalamat ta? Sa iyang pagpanalipod ka nato. Salmo 56, verse 12 to 13. Tumanon ko, Diyos, ang akong bisaan. Maringyan si Krista David. Kung ihatag ko kanimo ang akong halad sa pagpasalamat, ay kiluwas naman ako gikan sa kamatayon. Kung wala mo itugot na mabuntog ako, busa magkinabuhi ako, may nubanan sa Diyos, diha sa kahayag na nagkanag sa mga buhay. Muna yung mga pagpadayag sa tao na aduna na'y kaluwasan.
Naluwas na ba ta? Amen. Palakpak yung Ginoo. Wala ka niya itugyan sa kadautan. Wala ka niya itugyan sa kadautan. Inuwag, ipanalipdan ta. Giluwas ta. Na siya kanunay nag-uban ka nato. E kung wala pa, sudlo na ta sa kaaway. Okay? Sunod, dili lamang sa pagpanalipod, atong pasalamatan ang Dios, pinagi sa adlaw-adlaw nga paghatag sa atong kinahanglan. Salamat ka bersikulo akong basahon sa 1 Timothy chapter 4 verses 3 to 5. Nadini na ang Dios nag-supply sa atong mga pagkinahanglan adlaw-adlaw sa prime commodities, sa atong pagkinahanglan sa atong pagalingon. Kapitulo 4 versikulo 3 hangtod na sa 5 mingon siya dinhi. Nagtudlo sila nga sayong ang pagpinyo ang pagkaon sa pipila ka mga pagkaon. Sa pipila ka mga pagkaon ang panggibuhat sa Dios kining mao mga pagkaon aron human ka pasalamati kanon ngadtong mga nagtuo na ibalos nga matuoran. Ang tanan nagbuhat sa Dios maayo. Ang tanan angay dawaton uban ang pagpasalamat ug walay sa likway bisan unsa. Kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo mao nakapabalaan ini. See? Yatang itugutan na makakaunta sa atong inadlaw-adlaw nga panginahanglan sa lawas. Uban sa pagpasalamat kay nanungan na ang Dios nga nag-provide sa atong panginahanglan matag adlaw. Sunod, sa grasya sa Dios o sa pag-ayo sa balatian. Dili tayo, dili ato kalikayan, masakita. Kinsay mag-ayo na to? Ang Ginoo. Gamito niya mga tambal, mga tao, mga tambal. Mutig ingon sa Lucas 17, chapter 17, verse 16. Ingon siya din Sa verse 16, sa chapter 17, sa Lucas, ingon siya din miyapas siya sa ilan ni Sos, nagpasalamat kaniya sa Mariano katong tawhana. Okay? Di ba natin na pulo nato sa Ginoong Hesus at mag-ayos silang sakit? Sa diyan gumawa sila kay ayos si Ginoo, di balik ang isa ka. Nagpasalamat ang siya nga sa to, magpasalamat. Di ba gisukmatan sila ni Sos? Di ba napulo mo? Anong ikaw naman ibalik kasama ng siya? Kita kita yung Ginoo. So, maura to'y tao nga dunay pag-igugma sa Diyos. Ban ba, mga pagagnaw, may pasalamat. Balik sa kang Kristo Jesus. Salamat Lord, iayon mo sa akong sakit. Ikaw, ingana ba ka? Kanang tao na nakakabang nimo giayon na salamat kayo Igsoon, salamat kay higala kinsa man sa imong tabang. Bisan mo salamat mo sa kagamay nga tabang pasalamati. Amen. Kung ikaw po, anda ba kapag kabutabang? Ana ang Kristohanon. Munay may lahanan sa usa ka Kristohanon nga andam siya tabang ug angay andam siya magpasalamat nga atong nitabang kaniya. Then sa kadaugan ibabaw sa sala ug sa kamatayon. Unay gingon sa 1 Korinto 15:57. Idaog na ba ta? Batok sa sala. Ha? Mo kini kaaway natong nagbiruan kining sala. Unsaon nato nga mabuntog ni? Usahay mahaylo tas pagkasala mingon ang imong barkada pare one for the road another kung pare one for the road hangtod na nurod so basahon itong Galacia ang bunga sa tawhanon nga kaigog o pagkinahanglan kung ikaw naka-maintain pa niya dili ka kasunod sa kinahanglan sa Diyos kaya ang Diyos dili buot sa kinabuhi ingon ni anak. 15:57 ingon siya dire sa 1 Korinto.
Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatong kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Kung sa daw siya nakadaog, tungod kay siya na as Kristo Jesus. Una, dili ka kakadaog sa sala, ikaw ra. Dili ka kabuntog sa sala, haylohon ka. Daghan mga haylo, paghaylo sa kalibutan. Daghan mga pagtintal sa kalibutan. Pero kung naa si Jesus Christ sa imong kasing-kasing, nakarelasyon sa Ginoo, never ka nabuntog. Amen? Kaya mo, barug ka man na, the Lord is my Savior. The Lord is my Savior. Dili ka mabutog. Dili ka madaog, hindi ka mahaylo. Kaya naman, mas gilantaw nimo ang dako nimo pagtahod sa Dios na nagluwas nimo. Kay siya man ang nahigugma kanimo una sa tanan. Sa mo na. So, pagpagis pagpasalamat mo na to, mga hinungdan din, hinitas paghatag. Kung magpasalamat ka, maghatag ka, amen? Kung sa itong ihatag, na kay salapi karon, nagdala ka, muna imong ihatag sa Diyos. Kung sa'y prinsipyo sa paghatag, una, ningon ang buhat 2035, nga bulahan ng paghatag kaysa pagdawat. Wala magpasabot na di bulahan ng pagdawat, tagaan ka. Pero ang prinsipyo dito, mas bulahan ang naghahatag. Kaya naman, naghahatag ka, meaning upin ang imong kamot, upin ang imong kasing-kasing, nahigugma ka sa paghatag nato sa Ginoo, nahigugma ka paghatag, paghalag nato sa imong isikataw. Na, no? Mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Ikaduha nga prinsipyo, ang paghatag mo ay pagpadayag sa atong pagtuo. Signifikante na, manifestation of your faith to God. 2 Corinthians 9:13. 9:13, si Kaduhang Korinto. 9:13, ingon siya. Kay kining pag-alagan, pag-ihimo ninyo, dili lamang magsangkap sa mga kinahanglan sa katawan sa Dios, kundi usap sa madagayang pagpasalamat ngadto sa Dios. Okay? Madagayang pagpasalamat. Ikatulo, ang prinsipyo, maghatag sumala sa kinitaan. Ayaw pangutang. Pangutang ka sa yugna. Kasi karon nga kondisyon ang utang ka. Nag-loan ka. Dili na mao ang ingon sa Ginoo dinhi nga sumala sa imong kinitaan. Asa mabasa? 1 Corintios 16:1 and 2. 1 Corinthians 16, verse 1 and 2. Mahagpitungod si hinabang alam sa katawan sa Dios, wataw sa ninyong akong ipabuhat sa mga kaiglesianan sa Galacia. Sa unang adlaw sa mga simana, matag Domingo, no, unang adlaw, ang usa-usa kaninyo magkahinggay o kwarta, sumala sa inyong kinitaan at tigumon kini aron maandam na ining anak ko. Manditin na sa atong ugalingon. Nagbuhat ba ka ani? Nagtuman ba ka? Alam ng Diyos yan, sino ang nagtuman? Sino ang sumunod? Okay? Mahal mo ang Diyos, itutupad mo ito. Sinunod mo ni. Kung wala kang pagmahal. Kaya naman, mahal mo ang kaniyang mga gawain, gamitin ito para sa kaniyang mga gawain. Sunod, ang prinsipyo, magpugas o daghan, mag-anin daghan. Of course, ratio at proportion na siya. Alaalang ba ka ang daghan na gamay ramang imong pugas. Then, kung gamay ramang imong ihalag, ano po ito yung proportion na imong madawa. Okay? Muna gingon sa 2 Corinto 9:16, Lucas 6:98.